o matanda, sabay-sabay tayo gumiling para masaya. O sige-sige nga, igiling-giling pa, ikemot-kemot mo ang bewang. O sige-sige nga, igiling-giling pa, lahat ng tao'y napapawaw sa iyong bewang. Igiling-giling mo pa ang iyong bewang. Igiling-giling mo pa. O sige-sige nga, igiling-giling pa, ikemot-kemot mo ang bewang. O sige-sige nga, igiling-giling pa, lahat ng tao'y napapawaw sa iyong bewang. Igiling-giling mo pa ang iyong bewang. Igiling-giling mo pa. Giling! DJ Jonah Sagayno. Ay, alas 4:40 or 37 na sa buntag. Kumusta may buntag, mayong buntag, mayong good morning. Mayong good morning sa itong mga higala, itong mga suki, mga tig paminal diri sa IFM 102.3. IFM, ang idol na itong FM diri sa Dakbayan sa Iligan. Good morning! Kato mga nakakapina, ay nako, kalami sa kape. Kato mga nakakapina. Hinahinayag higop kay basig mapasok ta. Alang sa itong mga karumpang mata na hiwid na sa itong mga hawak, liog, lubag na lubag. Alas 4:38 na ito pagitaon to 460 46 blank. Shout out ni Ma'am Elina Solis. Good morning Sir Jody. Good morning sir. God bless you. God bless po diya ma'am. Ma'am Elina Solis. Natayo ng caller. Ato nang dawaton ng atong unang caller diri sa cellphone nilo. May buntag. May buntag ayaw saba. Diya sa may pindugangan. Kumusta mamukaw na ta? Kaon ako sir, ang among kagawad na kugihan na si Rene Horanda. Labi na si Judy ito. Ganina ra kung mamata. O si Sara Harabata. O ikalima si ang akong idol nga konsyal si Ramel M. Borong. Okay. Ang atong kape. Kumpay porse. Ang kape sa diha, pangapisa. Manang. Oh, manang. Alas 3 pa ko na mata. Sayo hagod alas 3 pa. Sayo kay kang nakakape day. Ang atong exercise sayo pod. No, human na nanilhig na ko ano mong palubo. Di man na exercise ng manilheg. Ay na naman ganing daran na. Sige, ang kulang ang kape na lang lubag sa liog. Human na ang kape na lang sa porse. Sige, ang kape sa 4-6. Isa sir. Wa na klaro. Ato balik ko. Oh, salamat. Okay, salamat kayo. Ayog saba. Okay kayo. Dito sa itong telepon. Hello, telepon. Good morning. Dito sa may palao si Sir Dodong Kligo. Baldo day. Sakto ang tangalan pero tayo lang address. Lingan din ni Sano Benito Andam. Sano, may buntag din Sano. Sir Dodong, mamukaw na ta sa itong mga silingan di sa may Ubaldo. Silingan ni Bini Andam, ni Ma'am Sara Harabata, ni Tinig Talasan, sa among mga silingan. Dapit po diya sa Henry si Nanding Siakor. Maayong buntag. O kamo po diya, maayong buntag. Ay, salamat. Ang kape. Ang exercise, ang kape. Mahuma na. Huma na. Ang kulang ani. Ang kape. Ang kapin. Okay, salamat. Sir Dodong Kligs.
Dodong Pligo dahil sa may Ubaldo, silingan ni Sano Benito Andam, ang kape. Ay, 2.3 Iligan City. Ako din si Gulayat ang mikanta sa kantang Abrehe. Abrehe! Permi na tong suportahan ang IFM 102.3 with DJ Jolmer. Iligan City. Mabuhay! Kini si Gulayat nagpasalamat sa inyong tanan. Ay mabu! Ampeng! IFM 102.3 Iligan City. Alright! Dasal sa may Ay, alas 4:42 na sa buntag. Atong dawaton karon ng atong line caller dito sa cellphone. Hello, may buntag. Cellphone. Good morning, this may Barangay Tambakan. Kumusta di ate sa may Barangay Tambakan? Ma'am Jima, kumusta? Wala may ulan, kaloy sa Diyos. Wala na ulan. Taligsik na lang. Ang atong exercise, ang atong pagpangapi. Kumusta? Mapagpag ko man ako isa. Nagkasipak ko. Ikaduha na ni. Grabe yun ka mga pe. Sige te, ang atong pamuka te. Pukawan na ng mga silingan na to diha. O ang atong mga amigag-amigo. Siyempre, mabukaw ko ni Madam Sara. Siya pa, ikaw, Judy. Good Ganina morning. ra. Ganina ra ko nga mata. Sige, apil na lang ko. Felix Salsan. Ganina ra po mata. Sir Amir Imborong. Ganina ra po to ni mata. Kauban ni mo diha. Good morning kanya. Salamat. Okay. Okay. Morato? Manuling? Manuling, Morato? Sige, ang kapin. Okay, salamat Ma'am Jima dari may Barangay Tambakan. Lain ko na itong dawaton sa ibutang. Ayaw ibutang. Shoutout ni Ma'am babae ka ni si lalaki. Si Kozutuka Tudasi. Good morning. Have a wonderful day. Have a wonderful God. Shoutout sa itong 3 viewers. Mga pagkamatang uban. 3 viewers sa panatong nakamata. Hello, good morning. Cellphone. Morning, sir. Good morning, ma'am. Kisa ni, taga-asa ni. Buroon, sir. Ay, buroon. Si Kuani, si Ma'am Vanessa. Yes, sir. Correct, tumpak. Okay, ma'am, ang atong pamukaw. Go ahead. Mukha ko sa mga silingan. Magmata na mo kayo, magluto na. Magluto na, kay nai-klase ron. Klase, mga bata. Mga bata. Sige. Ang kapin o exercise pa? Exercise pa. Mana, sir. Mana? Mana. Lubag o lubag sa hawak o liog? Tanan. Lubag tanan. Lubag tanan. Okay. Ang kapin, ang kulang ani. Kape na lang, sir. Kape. Ikaw balas kape, ako ang kapin. Salamat, sir. Okay, may buntag po diya sa may Barangay Boroon, may buntag. May buntag ni mo diya, ma'am. Salamat kayo sa pagmata. Ang mga barbero, may buntag diya sa may Barangay Saray. Diya sa may Barangay Saray ang silingan ni Madam Sara Harabata, ni Bibi Kurama, ni Sir Lando Harabata, si paring Brian Harabata, o si Maring Cristina Salsus Harabata. Sir Pabling Encarnacion, ang Pabling Barbershop. Kumusta Sir Pabling? Okay ka lang. Okay ka lang. Matod pa ni Idol KJ Reyes. Ay, kumusta? Ako nga pala si KJ Reyes, ang nagpasikat ng kantang Barbero. At inimbita ko po kayo na makinig sa 102.3 IFM Illegal. At mga kasama natin, DJ Jolmer sa 102.3 IFM Illegal.
Okay, shout out yan sa may Gango, Ozami City. Si Sir Joel Tagalugin Quarisma. Good morning, Sir Jody. Watching from Gango, Ozami City. Hoy, taga Ozamis. Bango na, mga barbero diha. Bango na kay mga lot na tag sa'yo. Ako, di ko kabalo. Oy, may ko maalot, oy. May ko maalot. Oh, kabalo gid ko maalot. Alas 4:46 na atong line kulo. Hello, cellphone, may buntag. May buntag, good morning. May buntag sa may Bacolod o Bacolod, Lanao del Norte. Yes. Si Sir Binji. Dili. Disiplin. Sakto sa lugar pero wala ko ka sure ko sa kwan. Wala ko ka sure sa si Ma'am Josephine din ni. Oh, akong ba may ngon tag Josephine pero akong utok ni Binji. Sayop akong memory card. Oh, kay Ma'am Josephine naka-kape na ta? Na. Naka-exercise na pod? Ganina ra. Ganina ra. Tigulang sa iyong mata. Basta tigulang sa iyong mata? Sa iyong mata, basta tigulang na. Nga naman ang sa iyong mata, sa pod matulog. DJ Johnny sa Ganyo. Dugay pod matulog. Katulog na. Katulog sa iyo, pero dili. Ligid lang sa... Nag-il-il. Ligid-ligid, lingkod-lingkod. Sige Ma'am Josephine, mamukaw na ta. Mamukaw ko na Madam Sara. Mama. Umang kauban niya siya. Good morning mo siya. Okay. Kauban niya. Good morning mo tanan. Okay na. Wala to. Manuling. Ang kapen? Ang kape na lang. Okay, ang kapen. Ang atong control number? Apilon? Pero kanina pumutunin mo. Oo, niya na lagi. Basig matulog ka. Di ka matulog na. Oh. Okay, basta mga sa to, magtigulang na. Sa'yo na mamata. Di na matulog. Sige tayo, ang kapen. Paminawa ang kapen. Okay, salamat sir. Okay, salamat Ma'am Josephine. Dahil sa may Bacolod, Lanao del Norte. I love you. Tayo para sa isa't isa. Tandaan mo, mahal pa rin kita. Pinaghihiwalay man tayong dalawa. Pangako ko sa'yo'y hihintayin kita. Ayaw man ng mga magulang mo sa akin. Pikit mata ko na lang itong tatanggapin. Kilala mo na ako simula't sa kulpa man. Mahal na kita noong tayo'y musmus pa lamang. Ay, alas 4:50 na sa buntag. Atong kulit ang dawaton. Hello, may buntag. Cellphone. Phone. Cellphone. Hello. Okay man mo tingog. Mura man og wa pagkakapi ni. Unsa ni? Hello. Hello, ma'am. Ay. Dito sa telepon. Hello, telepon. Good morning, John. Good morning.
Good morning, te. This is may barangay Santa Filomena. Kumusta dati? Nakakapi na? Brand out lagi kahapon. Oh. Schedule to siya sa ILPI. Oh, wala tagapon. Nakakapi na ka? Nagiling-giling na? Aw. Ang kape na lang jud. Ang atong street light. Wala gyapon, ngit-ngit gyapon dira sa may katong na landslide nga bukid. Oh, dira may importante nga hayagon kay delikado ta dira kuan kay naay gamayng dalan kay naay gibutang naay gabuldos. Di sa may sate. Makita ko nila sa mga diya, no? Ha? Makita nila diya ang kahayag o kangit-ngit. Oh, ana. Pero depende na sa ato ang konsyal dia sa energy. Siya may mo tanawa na. O basig sa kita. Sige te, pamukawa na sila te. Ay, matala na dito. Uy, kapi na ako dyan. Oh, kape na lang. Sige. Muna kang exercise. Okay, ang kape te. Okay, salamat kay Ma'am Inday Andres sa may barangay Santa Filomena. Katong street light dira sa may kanang na island slide ba? Dapat na ihayag na siya. Madlo kung punta diya mga gipod. Imbis kay na highland slide dira. Delikado agian dapat pod na siya. Ayokon. Payagan ba? Naman to nga sa una, no? Katong kanam do mato na breaking sa may dito sa Mapalad from Dalipuga da Boroon hayag ang kadalaan nga rondalan atong highway. Wa anto? Wa pa mo to sugdi. Sugdi na to, konsihal. Parang si Konsihal Yang man to manana. Si Konsihal Marlin Yang. Konsihal sugdi na to. Gaya pud ana. Ayagon makanin Dalipuga to Broon na mangit-ngit itong highway. Adlok ta. Balik na naman ni mga pusil. Gabi nagipusil dito sa may C3 Road. Go Pugaan to. Ay gipusil patay. Tagin yung dugan detalye karon tadaod sa unang balita. Bani Radyo Manjiro Barko. Pero pa yung mga padayon pang ibisigaran karon kung tinuod ba o unsa ka tinuod nga gikawat ang motor ato o sa inong dance pagpusil. Ato nakalabay gabi, doon pa gipusil. Negosyanteng babae. Ikaduha na ni. Ikaduha na ni nga pusil. Mauna ni. Lain ko na tandawato nila, may buntag. Hello, good morning, sir. Good morning, Ma'am Inday sa may saray. Ma'am Inday sa may saray, nakakape na ba o naka-exercise na? Human na. Agatong pamukaw na. Mukha ko sa kaungkautan. Nona. Ganyan sa akong tulungan. Biruan. Hanggang Orat to? Oto. Sumpay sa 4-6. Mura to, Manoleng. Mura to, Ma'am Inday sa may saray. Silingan na Ma'am Eden. Sumpay. Okay, salamat. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Salamat kay Ma'am. 4502 ang atong control number. 4502 atong control number. God bless. Shout out si Idol Bern Marzan, Idol Glenmore Golayan, Idol EJ Reyes, Idol Bern Marzan o Dinin C. Tingin nyo ang mga bagong mga album, mga kanta nga ilang pang kanta ro. Ato na nang i-play. Ito na i-play dili sa ato sa IFM 102.3. Nana sila ipang send sa ato ang email. Ato na ito yung i-play. Pa na ito na download.
Mga bagong mga awit pure Pinoy. Lain ko lang rotan. Hello, may buntag. Hello, may buntag. Kinsan taga-asan Bunawan. Hinay man, nganong hinay man, mura magsimam Inday sa Misaray. Mubay pagbangon. Ama, bantog ra nga luya pa ang lawas. Nga pinatar mabaskog. Mga pinameron. Ha? Mga pinameron. Mga pinamoron. Kisa ni ma'am, taga-asan Barangay Bunawan. Ay, Bunawan. Stilan, kadungaw ra ba gid ni makita ra gining iligan ani ba sa Bunawan. Silingan ni Ricky Maglangit og ni Kapitan Kagawad Pipi Maglangit. Dool na po sila sa langit. Ma'am, mamukaw na tadi ma'am sa Bunawan. Hindi ako mukha sir. Mga ilang ko itong... Ay, ito? Ha? Di lang ka ba mukaw? Oo. Pangapi na lang, pangapi. Pangapi. Ha? Ako rin ko ano kung kauban rin si DJ mga pinag. Nangapi na siya. Atong exercise, lubago na tong hawak og diog. Ana, paglubag ana, inato. Inato kalagurot. Liog. Kana mo mulagurot ginang liog. Hindi ako kumpalsar. Sige. Sige tingala ni mo, ma'am. Joy. Ha? Joy. Ansa? Joy. Si Ma'am Joy. Ma'am Joy sa may Bunawan. Silingan sa Kabaksanan. Silingan ni Samson Boy Ting Pa Irat. Sige ma'am, paminawa Ma'am Joy. Okay, salamat kay Ma'am Joy. This may Barangay Bunawan. Marabag si Ma'am Inday sa may Saray. Hindi mga langi nga mga bahay ba, mga langi og tingog. Ma'am Inday sa may Saray. Katapos siya, marapod siya si Ma'am Inday sa may Saray. Si Ma'am Joy tas Bunawan. Ayan. Hello, may buntag. Kanay basig lambing pod ni. Hello? Hello? May buntag. Taga Bacolod ni? Oo. Si Sir Benji ni? Ha? Benji. Lagi. Si Benji lagi. Namamukaw na ta diha. Taga kuan, Bacolod. Tanan naka-tune in sa ISM. Wala na. Tanan basakit tanan. Manuling mo ra to? Wala na lain na to? Sige. Ang tuwang exercise. Wala. Tugnaw ko. Ay. Kape gani. Para painit sa tugnaw. Nag-init ako, sir. Nag-init pa. Pagkaman, pabugnawon rapod. Agi, kalami sa kape. Sige, ang kapin. Kape na lang, sir. Kapin. Sige, kape na lang, kapin. Kay ang imong kape, mabugnaw ra na ron. Kilala kita, ako'y natatanga. Okay, salamat. Minsan ikaw, minsan kape. Kalami. Ganda mo kaya, kahit kaibigan lang. Shout out, DJ Jomer. Good morning, wake up! Ayos lang naman. Ay, alas 4:59 na. 1 minuto na lang sa di pa mag-alas 5. Shout out ni Ma'am Tiri Manzano. Good morning, Sir Judy. Good morning, buddy. Ma'am, shout out ni Ma'am Edita Soles, Ma'am Janice
Chodor, jadi sa Chodor, dari sa may Davao to? Davao to. Ma'am Christy Garcia, si Ma'am Berna Barbero, Ma'am Flor Arak, Ma'am Nams Gyal, may buntag dira. Good morning, magandang umaga sa inyong lahat. Na siguro, na-adik sa short tres. Hello, good morning. Good morning, sir. Good morning, Ma'am. Kisa ni taga-asa. Ang ni sir. Tanggob, si Ma'am... nalimot na sad ko. Yeah. Cecilia. Ma'am Cecilia sa may Tanggob City. Ma'am, mamukaw na ta, ma'am. Mamata namin tanan sir, dresser kinay lakaw. Ay, lakaw. Ayaw pagkamang ha, lakaw, Jod. Sige, ma'am. Mag-exercise na ta. Muna sir, ay. Manapod. Oo. Uy, sabi kulang, ani. Ang kapin na lang yun, sir. Ang kapin. Aha. Nya ang puso, dili pa pagod. Hindi. Dili pagod ang puso? Hindi. Sige. Paminaw ang kapin. Sige, sir. Salamat. Okay, salamat kayo. Si Ma'am Cecilia. Ma'am Cecilia sa may Tubod, sa may Tanggob City, Silingan sa may Uzami City, Orquita City, Marawi City, tanang mga city. Mga kasyudaran, namina po diri sa IFM 102.3 IFM. Wala tayo oras kay masunod na ang tukhang sa kabuntagon. Uban ni DJ Phil IX. Sala sa itong SM, Station Manager General Kabanday, ang mga program director diri sa IFM 102.3. Idol Peter Pablo, sa itong mga kauban si Idol Bambi Hana, ang DJ Ngalami Mudala, o gusap ang Kuya Juki sa It's Juki Time unyang gabi og si Peter Pablo siyang Balls Eye Special og si Buitong og Gwapo og kini siyempre si DJ Jolmer. Nagasalamat og mayong buntag Iligan City. Ayoko nang umasa sa'yo, nagmumukha lang ng tanga. Ito ang IFM. IFM. The Music and News FM station of RMN. Sa Iligan, 102.3. IFM Philippines. Buhi pagmatuos sa kayuhan hatod kanato sa Sed Panyawan. Tulumanog magatanyag kanatos talagsaong kahigayunan nga ang taong adunay balatian matabangan gamit ang milagrosong herbal nga panyawan. Ang Sed Marketing magadalit kaninyo nining pinasahing tulumanon nga magahatag og tinuod nga kamatuoran sa pag-alim sa mga balatian.